Maudi ay niya kung gwapang inahan o kugihan. Kung partilag kakugi, lupig yun ko ani. Grasya na kaayo sa Ginoo nga naapatay inahang buutan. Saludo kaayo ko sa akong inahan. Kay bisan dugay na ni siya na biyuda. Siyam na katuig ang nakalabay. Wala gyud ni siya magminyo-minyo pa. Kontento ra gyud siya sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo niya. Subo man palandungon sa pangitabo nga nauna si Papa gikuha na sa Ginoo, pero iya rang gitugyan sa Ginoo ang tanan nga lig-unon lang gyud siya og dili paluya-luya og grasya sa Ginoo hangtod karon malipayon ra siya ug kusgan pa sa pangidaron niyang 74. Salamat sa Ginoo. Ug bisan wala na si Papa, wala man pud siya mag-inusara, naaman mi andam mo atiman sa Isip iya. usa ka anak, wala man tay laing ikabalos, di ba? Ang pagigugma ug pag-atiman man sa atong ginikanan, inig katigulang na kaysa gagmay pabitaw tang bata. Grabe ang pagsakripisyo nila sa atoa para mabuhi lang ta. Lami sa Maong wala tay katungod nga mo sa likway nila. Kay kung wala sila, wala pud ka.